didn't want heaven without us. So Jesus, you brought heaven down. My sin was great, your love was greater. And what could separate us now? What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. And nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. Death could not hold you. The veil tore before you. You silenced the boast of sin and grave. The heavens are roaring, the praise of your glory. For you are raised to life again. You have no rival, you have no equal. Now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom, yours is the glory, yours is the name above all names. What a powerful name it is. What a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is, and nothing can stand against. What a powerful name it is, the name of Jesus. You have no rival, you have no equal. Now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom, yours is the glory, yours is the name above all names. What a powerful name it is. What a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is, and nothing can stand against. What a powerful name it is, the name of Jesus. What a powerful name it is, the name of Jesus. Maayong adlaw kaninyong tanan sa among mga nagsunod ni ining Cebuano service nga mensahe. Daghang kayong salamat sa inyong mga pagampo nga kami nagpadayon bisan pa nga gi-extend ang quarantine hangtod sa June 30. Nagpadayon lang gihapon kami sa paghatod kaninyo sa mensahe. Karong adlaw atong ipadayon ang una nga Tesalonica kapitulo 3 bersikulo 7 hangtod sa 13. Ug sa dili pa ta moadto sa atong pagtuon, magampo ta. Amahan nga langit nun, salamat kaayo sa lain na sab nga panahon nga imong gihatag kanamo nga sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong nga ang akong mga kaigsuonan makasabot gayud niini tungod kay gikan mangyud kanimo nga mensahe. Nagkampo ako nga ang imong balang espiritu may maguban kanako og ikaw sabang magpasabot kanila.
Salamat sa imong presensya karong adlaw. Kining tanan namong giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa miaging Domingo ato namang nahisgutan ang una Tesalonica kapitulo 3 bersikulo 1 hangtod sa 6. O karon ato lang balikan sa makadyot ang bersikulo 6 nga nag-ingon dinhi. Karon nahibalik na kanamo si Timoteo og anindot ang iyang balita mahitungod sa inyong pagtuo ug paghigugma. Matod niya, kanunay kamo naghandom kanako og buot muduaw kanamo, ingon nga kami buot muduaw kaninyo. So, mao na ang nadawat ni Pablo nga balita sa pagbalik ni Timoteo. Nalipay kayo siya tungod kay iya mang nadunggan nga bisan todo wala na siya nakabisita kanila sa Tesalonica, apan nagpadayon gayod sila sa pagsunod sa Ginoo ug sila mismo gimingaw kang Pablo. So mana nga karon atong ipadayon sa bersikulo 7 ug atong makita dinhi unsa ang mga epekto sa diha nga nadawat na ni Pablo ang mayong balita nga sila nagpadayon diha ni Kristo. So akong basahon ang bersikulo 7. Palihog di ayo gabri sa inyong Biblia sa una Tesalonica kapitulo 3 kay ato ning basahon sugod sa bersikulo 7 paingon na sa katapusan sa bersikulo 13. Nag-ingon dinhi, busa mga igsuon, taliwala sa tanan namong kalisdanan ug pag-antos, nadasig kami tungod sa inyong pagtuo. Kay tamis gayud ang among kinabuhi kun kamo nagmalig-on diha sa Ginoo. Dili igo ang among pagpasalamat sa Dios tungod sa dakong kalipay nga gihatag sa Dios nga ri kanamo pinaagi kaninyo. Sa kinasingkasing naghangyo kami kaniya adlaw o gabi nga iya unta kaming panhaon kaninyo aron mahatag namo ang tanan nga gikinahanglan sa paglig-on sa inyong pagtuo. Nagampo kami nga ang Dios nga atong amahan ug ang atong Ginoong Hesus maghatag kanamog higayon sa pagduaw kaninyo. Hinaut unta nga dugangan sa Ginoo ang inyong paghigugma ngadto sa usag-usa ug sa tanang tao sama sa among paghigugma kaninyo. Niining paagiha, ligunon niya ang inyong kasing-kasing ug mahingpit kamo ug walay makitang salawayon diha kaninyo atubangan sa Dios nga atong amahan, inig-anhi sa atong Ginoong Hesus, kinuyugan sa tanan niyang mga balaan. So, karon atong tanawon unsa man ang epekto sa nadawat nga mayong balita ni Pablo. So nag-ingon dinhi nga nalipay, nadasig siya pag-ayo, nga naman kay ningon man dinhi nga bisan sa taliwala sa ilang mga pag-antos, nadasig sila tungod kay nagpadayon ang taga Tesalonica sa ilang pagtuo. So, gani sa bersikulo 8, niingon siya din nga, kay tamis gayod ang among kinabuhi, kun kamo magmalig-on diha sa Ginoo. Dili igo ang among pagpasalamat sa Dios tungod sa dakong kalipay nga gihatag sa Dios, nga ri kanamo pinaagi kaninyo. So, nganong dako man gyud ang kalipay o pagpasalamat ni Pablo sa Ginoo, kay sa bersikulo 8 ningon siya nga nagmalig-on sila diha sa Ginoo. So ang akong nasabtan dinhi mao nga nalipay pag-ayo si Pablo dili tungod nga siya mao'y nagpatubo sa ilang pagtuo, kundi atong makita dinhi nga ang nagpalig-on kanila mao ang Ginoo. Dili kalikayan nga usahay labi na kung ikaw ang pastor unya nakita nimong daghan sa imong mga membro sa simbahan ang naluya sa ilang pagtuo. So musulod din sa imong hunahuna nga sakto ba ang akong gitudlo kanila? Nakasabot ba ni sila nako? Ako ba ning sala nga wala sila mo padayon sa Ginoo? So mana nga dinhi niingon gud si Pablo nga nalig-on ang ilang pagtuo diha sa Ginoo. So atong sabton nga ang ubang mga magwawali, ang ilag yung i-endorso, ang ilag yung ibaligya, mao ang ilang kaugalingon. Nga ilang ipakita sa mga tao nga kung wala sila, dili sila makapadayon sa pagsunod sa Ginoo.
Apan dinhi makita nato ang pagpaubos ni Pablo. Bisan todo og daghan kanila miingon nga gipanalanginan sila tungod sa iyang pagtudlo apan kanunay gyud siya nga nagpaubos. Niingon gud siya nga kamo nalig-on tungod sa Ginoo. Sumana nga dinhi sa bersikulo 9, niingon gyud siya nga dako ang ilang kalipay nga gihatag sa Dios ngari kanamo. So niingon gihapon siya nga ang kalipay nga ilang nabati isip usa ka mission team kini nga kalipay gihatag sa Dios. So nganong ang Dios man ang naghatag niini tungod kay giklaro na daan ni Pablo sa bersikulo 7 nga daghan ang ilang kalisdanan, daghan ang ilang gisakripisyo sa ilang kinabuhi gani iya namang gyud ning gihisgutan sa mga miagi nga kapitulo nga giluto sila tungod sa ilang pagwali sa maayong balita sa kaluwasan. Dili lang sa Tesalonica, gani bisan asang lugaraha nga magwali sila naagyod naghulat ang mga kalisdanan og pagsulay. So karon atong tan-awon nga unsa man di ay ang makita nato sa usa ka tawo nga lig-on sa iyang pagtuo. Hinumdumi nga sama kang Pablo ang amo sa nga kalipay bisan sa among pag-record niini karon nga mensahe, ang amo lang yung kalipay nga kung adunay makakita nini nga mensahe ug unya magpasalamat sa Ginoo, mao na ang among kalipay, mao na ang among fulfillment nga natuman day namo ang ang task nga gihatag kanamo sa Ginoo nga mao ang pagpasabot sa iyang pulong. So nga akong pangutana karon kaninyo mga kaigsuonan. Nagtubo ba usab kamo sa espirituhanon? Nalipay ba ang Ginoo sa inyong kinabuhi? Nagpasalamat ba ang inyong mga Bible study leader o ang inyong pastor nga ang inyong kinabuhi usa kadakong panalangin kanila usa kadako nga pagdasig sa ilang pagpadayon sa pagserbisyo sa Ginoo? So, usa sa pangutana karon siguro nga moabot sa atong una-una, ngano man nga ang ubang mga Kristohanon nga nakadawat na ni Ginoong Hesus nga iyang manuluwas o Ginoo, dili man nato makita ang timailhan nga bunga sa ilang espirituhanong kinabuhi. So, pwede ninyong abrihan ang inyong Biblia sa Marcos Kapitulo 4, versikulo 18 hangtod sa 20. So, Mark chapter 4, verses 18 to 20. So, pwede po ninyong timan-an lang sa inyong isulat nga bersikulo para mabalikan ninyo. Pero, basically, kini kabahin sa parable of the sower. No? Katong istorya kini sa katong magpupugas. So, nagingon din sa 18 nga adunay mga lisong nahulog didto sa tunukon nga yuta. So, ang pasabot nini nga nadunggan na nila ang pulong. Pero sa bersikulo 19 nagiyon dinhi nga ang mga kabalaka sa kinabuhi bisan pa ang ilang paghigugma sa bahandi ug pagtinguha nila sa lain pang mga material nga butang, nagingon dinhi nga maoy nakapahimo kanila nga wala sila mobunga. So makita nato dinhi nga adunay mga kasing-kasing nga tunokon. Ug tungod kay dito man nahulog ang gipugas nga binhi, ang nahitabo niini nga di gud sila kabunga kay wala katubo. So unsa man ang mga butang nga dili makapatubo sa atong kinabuhi nga dili ta mahimo nga mo-mature niini. So nag-ingon dinhi ang mga kabalaka sa kinabuhi. Labi na karon sa atong panahon, daghan kay tagi kabalakhan tungod kay malagi ni tungod sa virus nga bisan pa ang atong gobyerno ningon na nga dili lang sa magklase, ang uban mingon nga dili sa tamanggawa sa balay kay dili nato makita ang atong kontra. Ug unya ang uban moingon usab nga dugay-dugay na silang walay trabaho, maglisod na sila pagpakaon sa ilang pamilya. Ang uban usab ang ilang gikabalakhan mao nga tungod sa kadaghan sa ilang kwarta,
magsige na sila gunahuna nga unsa may akong buhaton ani. So tungod kay aduna man sila daghan nga kwarta, so mana nga usahay mo anay makapailad kanila nga kung aduna kay kwarta mapalit nimo ang tanan. Daghan na sa mga tao karon nga nakasinati sa kaharuhay, nakabiyahe sa nagalinlaing parte sa tibuok kalibutan. Ug unya kay dili man gyud sila masatisfy, ang nahitabo nini maong misulod sila sa bisyo, sa tanang matang sa bisyo. Ang ilang kinabuhi sama sa katong prodigal son nga atong mabasa sa gihatag ni Ginoong Hesus sa Mateo. Gatong makita dito nga tungod kay abi nila nga ang bahandi nining kalibutan na mao'y makahatag kanila og tinod nga kalipay. Ug unya kay dili man gyud ta masatisfy, ang mahitabo nini nga mangandoy pa ta og lain nga mga butang. No, ang pinaka klaro nga example kaning mga nagkalain-lain nga gadget. Di ba kung adunay bag-o nga model nga maabot nga cellphone, di ba mo desire ka nga dugay naman ning akong cellphone, ako ning ilisan og lain nga modelo nga mas taas pa og quality. So mana nga kung ang mga butang niining kalibutana mo'y atong pangandoy, mao guna nga dili ta magbunga sa atong espirituhanong kinabuhi, nganuman tungod kay kining mga butanga mao'y makakompetensya sa atong gugma ngadto ni Ginoong Hesus. So unsaon man nato nga magmabungahon ta sa atong relasyon diha sa Ginoo? So ang Marcos kapitulo 4 bersikulo 20 nag-ingon dinhi nga kadtong mga binhi nga nahulog sa maayong yuta mao kini ang mga tawo nga nakadungog sa pulong sa Dios, ila kining gidawat, ila kining gituhuan, ug unya namunga sila daghan. Ang uban namunga og 30, ang uban 60, ug ang uban usa ka gatos. So nganong nagbunga man tungod kay ang nahulugan sa binhi tambok man nga yuta, dili batuhon, dili gahi, dili tunokon. Perpekto gyud nga kondisyon sa kasing-kasing. So ang akong nasabtan niini nga bunga, mga bunga sa kinaiya, mga batasan ug mga buhat nga makahatag og himaya sa Dios. Ako lang dalikyatan pagbasa ang Galacia kapitulo 5. Tungod kay naghisgot man ta niini nga kining kabahin sa spiritual maturity. Ako lang basahon ang 16 hangtod 23 no, Galatians chapter 5 verses 16 to 23. No, palihog lang kog sulat kay para ma-review ninyo unya. Nag-ingon dinhi sa bersikulo 16, kini ang akong isulti kaninyo, paharia ang espiritu sa inyong kinabuhi, ug ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas nung kaibog. Kaya ang mga tinguha sa lawas nung kaibog, supak sa mga tinguha sa espiritu, ug ang mga tinguha sa espiritu, supak sa lawas nung kaibog. Nagkasumpaki kining duha, busa dili kamo makabuhat sa buot unya ninyong buhaton. Kung ang espiritu mao'y nagmando kaninyo, dili na kamo ilalom sa balaod. Sa up to verse 18. So nagyon din si Pablo sa taga Galacia, no, kay mga Kristohanon man ang iyang gisulatan ini. Ningon siya nga wala mo nagmabungahon tungod kay ang inyong gipalabi mao ang inyong mga lawas nung tinguha, fleshly desires. So ningon sa dinhi nga kung ato ng likayan labi na ang sexual nga immoralidad, lawas nung kaibog, kay niingon siya nga kini nga mga kinaiya, kini nga mga atong gibuhat sa kalibutan ng mga butang, ningon sa dinhi nga supak kini sa kabubuton sa balaang espiritu. So manang sa 18 niingon siya nga kinahanglan nga ang mumando kanato ang balaang espiritu. Kaya ningon siya nga, dili na ta ilawom sa balaod. Ang buti pasabot ni ini, ningon na si Pablo nga, nakadawat naman mo sa grasya sa Diyos, pinaagi ni Kristo, ang balaod sa sala o kamatayon, dili na kamo
under ni ini. Dili na kamo ilalom ni ini. Sa ngayong buti pasabot ni ini nga, ayaw na mo pagpalingla, ayaw na mo pagpaulipon sa mga kinaiya sa lawas nung tinguha. So, din sa 19, Galatians 5:19 hangtod 21, akong basahon, nagyon din nga, sayon kaayo pagila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa lawayon nga pakighilawas, hugaw ug hilas nga mga buhat, ingon man sa pagsimba sa mga Dios-Dios o sa pagpamarang. Makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, sa kasina, sa kapungot, sa kahakog, sa pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas ng kaibog, ug uban pang mga butang nga sama niini. Busa pasidan-an ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto ang magbuhat ni ining mga butanga walay dapit sa gingharian sa Dios. So ang gisgutan din ni Pablo ang mga salawayong buhat nga bisan og inyong tan-awon o basahon pagbalik, bisan og dili na nako ni explain, nakahibalo na mo, nakasabot na mo unsa ang gitumbok dinhi. Ang gitumbok dinhi mga bisyo nga dili makaayo sa lawas, mga binuhatan nga dili maayong ehemplo ngadto sa uban. So ang pasidaan dinhi ni Pablo sa 21 nga kung nagbuhat pa mo og padayon, gipadayon pa ninyo ni pagbuhat nining mga butanga, niingon siya nga wala kamoy parte sa gingharian sa Dios. So sa ato pa niingon siya nga bisan pa og mo claim sila nga sumusunod sila ni Kristo, pero ang timailhan nga sila tinud-anay nga sumusunod ni Kristo, maong giya sila sa balaang espiritu. So mananga dinhi sa 22 o 23 sa Galacia Kapitulo 5 nagyon dinhi. Apan ang espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagkamatinud-anon, pagkamapaobsanon, o pagkamapinugnanon sa kaugalingon. Kining mga butanga wala mahisupak sa bisan unsang balaod. So, niingon si Pablo dinhi nga kung ang balang espiritu may nagiya kaninyo, maoy nangulo kaninyo, you are led by the Holy Spirit. Niingon sa dinhi nga mo na nga mapakita nato ang gugma ngadto sa uban. Kalipay nga dili nagdepende sa ubang tao o sa mga material nga butang. Kadaghan na sa mga Kristohanon nga naglisod pag-ayo, ang uban kanila nagatubang sa grabe nga mga pagsulay. Daghan kay sa itong mga kaigsunan sa bukid nga makita nimo nga wala gani kuryente, ang ilang balay gani, kawayan ra og nipa. Pero nganong kada adlaw nagpasalamat sila sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo naghatag kanilang pagkakontento. Aduna sila'y kalinaw nga dili mahatag sa salapi. Nga bisan ug unsa ang mga pagsulay nga mohapak sa ilang kinabuhi, aduna sila'y kalinaw tungod kay hamtong naman sila sa ilang pagsalig ug pagtuo diha ni Kristo. Unsa ang ilang gisaligan? Mao nga bisan og daghang mga butang nga nahitabo sa ilang kinabuhi. Pero ang ilang gituhuan mao ang iyang pulong nga nag-ingon si Pablo, all things work together for good to those who love the Lord, to those who are called according to His purpose. So nag-ingon dinhi nga ang tanang mga butang nga nahitabo sa kinabuhi, labi na sa katong mga gitawag ni Kristo, kay aduna siya'y pinasahi nga katuyuan sa kinabuhi. Nag-ingon dito nga ang resulta niini para sa atong kayuhan. So manang akong giingon sa miaging semana nga atong hinumduman kanunay nga ang Ginoo nagtrabaho para sa atong kaayuhan. Sige, atong ipadayon. So manang unsa man ang pag-ampo pa ni Pablo. Okay, ningon man si Pablo nga nalipay ko sa inyong kinabuhi. Aduna pa ba kulang ang taga Tesalonika? Atong basahon sa bersikulo 10, nag-ingon dinhi. Sa kinasingkasing, naghangyo kami kaniya adlaw o gabi.
nga iya unta kaming paanhaon kaninyo aron mahatag namo ang tanan nga gikinahanglan sa paglig-on sa inyong pagtuo. So ningon si Pablo nga aduna pagyud gihapoy kulang ato pang punan gani tungod sa iyang kamingaw kanila. Ningon gud sa siyang pagampo nga naghangyo ko sa Ginoo nga makaanha ninyo. Usa sa mga rason nga nganong gusto pa ni Pablo muadto tungod kay kung imong tan-awon sa unahan nga mga kapitulo sa unang Tesalonika, chapter 4, naghiskot siya dinhi nga kinahanglan magkinabuhi sila nga malipay ang Ginoo, ug unya naghisgot siya kabahin sa pagsakgaw sa pagbalik ni Ginoong Hesus sa katapusang mga adlaw. So nagunahuna nang didaan si Pablo nga ako pagyud ning dugangan sila, tagaan pagyud nako sila og daghan pa kaayong mga pagdasig og warning tungod kay hapit na ang pagbalik ni Ginoong Hesus sa ikaduha ka higayon. So mana nga ningon sa dinhi nga gusto niya nga pun-an kung unsa pay ilang gikinahanglan aron nga mulig-on ang ilang pagtuo. Hinumdumi igsoon nga ang Kristohanong kinabuhi dili ra nga naa kay term, dili pareha nga mokuha ka og kurso sa college nga adunay 4 ka tuig, adunay 5 ka tuig. Yan, so ingon ana mana apan sa atong Kristohanong kinabuhi wala ni termino nga moyenta nga 20 years nagugko sa Ginoo. So dili ta makapanghinambog tungod kay samtang naapata nining kalibutana naginhawa pata naapata dinhi gikinahanglan nato ang matag adlaw nga pagsalig sa Ginoo ug ang pagiya sa balaang espiritu. Si Satanas maingon nato nga nilangpo siya nga iyang gipugnan ang pagbisita ni Pablo. Gani mao po na nahitabo nato karon nga since March wala na ta makatigom isip usa ka simbahan. Wala na ta magtigom sa usa ka lugar tungod niini nga virus. Moingon siguro ang kontra nato nga si Satanas nga successful siya nga iyang gihadlok ang mga Kristohanon apan unsa may nahitabo. Atong makita nga wala mapugni ang pagwali sa mayong balita. Gani karon makita nato nga gigamit ang teknolohiya sa pagtudlo pa sa pulong sa Ginoo ngadto sa mga tao sa nagkalain-laing parte sa tibuok kalibutan. No, midako na hinon ang atong area sa atong ministry, dili na lang ta maghunahuna nga dumagete rami, amlan ra ko. Apan karon ang atong ginona mao nga pinaagi nining pag-record nato sa message. Madungog kini og makita sa tibuok kalibutan. Hinumdumi igsuon nga bisan ikaw gitawag ka sa Ginoo apan wala ka mosanong sa iyang pagtawag, dili kini makapahunong or makapahinay sa plano sa Ginoo kundili mutawag siya og laing mga tinun-an kung dili ka mo sanong niini, kung dili ka mo sunod sa iyang pagtawag. Og hinumdumi nga giklaro gyud sa Biblia, it is not by might nor by power, but it is by my Spirit, says the Lord. So iningon siya sa karaang tugon nga dili kini pinaagi sa kusog o sa atong huna-huna, kundi pinaagi kini sa balaang espiritu. So atong ipadayon unsa pagyud ang naa sa iyang mga pag-ampo. Bersikulo 11, nagampo kami nga ang Dios nga atong Amahan o ang atong Ginoong Hesus maghatag kanamo higayon sa pagduaw kaninyo. Bersikulo 12, hinaot unta nga dugangan sa Ginoo ang inyong paghigugma ngadto sa usag-usa ug sa tanang tao sama sa among paghigugma kaninyo. So ningon sa dinhi nga sa bersikulo 11 nga nagampo sila padayon nga tagaan gyud sila higayon ang sakto nga panahon nga makabisita sila. Ug unya sa bersikulo 12 ningon pagod siya nga kinahanglan nga mas dugangan pa nila ang ilang paghigugma ngadto sa usag-usa ug sa tanang tao. So ambot ipasabot niini nga kung
nakita na ni Pablo nga nagkinabuhi sila sa gugma diha ni Kristo. Ingon si Pablo nga padayuna na ninyo pun ipagayod. Tungod kay kung magkinabuhi sila nga makita ang gugma ni Kristo, higugmaon nila kadto mga tao nga dili na angay nga higugmaon, diha makita sa tanan nga tinud-anay gaday ni sila nga Kristohanon, tungod kay nahigugma ni sila nako. Igsoon kining paghigugma sa mga tao nga makapabug-at nimo, dili ni atong normal nga buhaton. Kay kung ako mo'y papilion, ang akong higugmaon, ang akong tabangan, katong mga tao nga maayo nako, katong mga tao nga dili gahigulo. Apan katong mga tao nga magsupak-supak nimo, magsupak-supak sa kabubuton sa Dios, ganahan ba ka nga mutabang ni ana? Apan akong nakita nga si Ginoong Hesus lang yun ang makahatag nini nga klase nga gugma. For example, naami gi-follow up na sa katawo nga naluya siya, nawad-an na siya paglaom. Unya maingon pa siya namo nga nakahibalo ko nga sayop ko. Unya gusto niyang magpatabang. So nagsabot mi nga sige ha magkita ta ugma. Apan wala man mutungha. Pero gihatagan ko sa Ginoo kabugaton nga mopadayon sa pagampo niya. Tungod kay kung wala tay gugma nga Dios nun ngadto niining mga tawhana, wala gud tay pasensya. So mana nga kung magalagad ta sa Ginoo, kung gusto ta nga daghan sa mga tao ang makaila ni Hesus nga iyang manuluwas sa Ginoo, gikinahanglan nato ang duga nga paghigugma. Man gitawag og unconditional love, gugma nga wala maghulat og bayad. Gatong ipadayon. So nagiyon siya dinhi sa bersikulo 13, niining paagiha, ligunon niya ang inyong kasing-kasing ug mahingpit kamo ug walay makitang salawayon diha kaninyo at tubangan sa Dios nga atong Amahan inig anhi sa atong Ginoong Hesus kinuyugan sa tanan niyang mga balaan. So niyon sa dinhi sa bersikulo 13 nga padayunan ninyo nga mga buhata kay inigbalik na ni Ginoong Hesus sa ikaduha ka higayon kuyog sa mga balaan, kuyog sa iyang mga anghel, ningon siya nga dili ta maulaw. So mana nga bisan dinhi sa bersikulo 13 ang iyang pahimangno nga kinahanglan nga ligunon ang tagsa-tagsa ka kasing-kasing. Ang pasabot niini nga bisan og unsay mahitabo mupadayon gyud ta sa pagbarog sa atong pagkakristohanon. Dili nga tungod sa pressure mga ingon na ka nga wala man gihapoy nahimo ning akong pagsunod sa Ginoo kay nagubot ning akong kinabuhi. Unya moingon na lang nga amo balik na lang ko sa akong kanhing mga kaila kay mas maayo pa man sila na ako, musuporta pa man sila sa akong mga desisyon. So mana nga niingon si Pablo dinhi, liguna ang inyong kasing-kasing. Unya sa inyong paglig-on ini kinahanglan nga kamo conscious nga ang inyong binuhatan makahatag og himaya sa Dios. Dili nga sige og pasaway. Dili maayo nga ehemplo. Kay kung dili ka maayo nga ehemplo, then dili ka mahimong epektibo nga mahimo nga musaksi ngadto sa uban. Ang imong pastor, imong mga kauban sa simbahan, makita po nimo nga dili pod magmalipayon, bugat pod. Bugat pod ang ilang gibati nganuman kay maulaw naman hinuon sila moangkon nga kauban kanila. Pero ang imong hinumduman igsuon nga inigbalik na niya ni Ginoong Hesus, giunsa man nimo paggamit ang imong kinabuhi. Imo bang sundon ang ehemplo nga gihatag sa taga Tesalonica? Ang gingon din ni Pablo nga kinahanglan nga motubo ta sa atong pagtuon ni Kristo og padayonon nato kini pinaagi sa pagtuon sa iyang pulong, pagampo og pag-ingon nga Lord, sundo nako ang imong kabubuton sa akong kinabuhi.
magampo ta. Amahan nga langit nun, salamat kaayo sa panahon nga imong gihatag sa matag usa kanamo. Nagampo ako nga padayon ka nga magpatubo sa among Kristohanong kinabuhi. Kay dili kami mutubo pinaagi sa among kaugalingong kusog, kundi pinaagi sa balang espiritu. Salamat sa imong mensahe karong adlaw. Kining tanan namong giampo sa ngalan ni Jesus. Amen.